May bibi mga ka-revelation ang kita sa atong Bible verse nga minunggo nga kini mao'y usa ka pakigdugtong nato ngadto sa ato nga buhing Dios. Sa pagkaron mga ka-revelation, ang sugo sa Dios sa matag usa kanato isangyaw ang mayong balita sa tibuok nga kalibutan. Og sa malukop na kini muabot na ang katapusan. So karon mga ka-revelation, ang atong topic nintak na sa kagabihion duna bay dako nga sakyanan or lansa or barko nga nahimo kaniadto. So ang Titanic 1912 mga ka-revelation, ang Titanic usa na to barko nga na isulat sa history niadtong 1912. Duna bay nahimo nga usa ka dakong sakyanan sa dagat nga nahimo kaniadto. So karon mga ka-revelation, duna bay kasulti ang Biblia nini o silent ba siya? Wala ba siya na-record nga pinakadako nga sakyanan sa dagat? Karon makapangutan ta naa ba kahay nahimo kaniadtong mga panahon? Okay, atong basahon mga ka-revelation dinhi sa Genesis 6:15. Ngayon dinhi, og buhaton mo kini sa ingon niini nga paagi ang kataskon sa arka tutulo kagatos ka maniko, ang iyang kalabdon kalim-an ka maniko, og ang iyang kahabugon katluan ka maniko. So ako ning ilantaw sa mga modern nga mga competition mga revelation nagaingon din kay kaniadto kung sa English pa ang na-record nagaingon din sa Biblia ang iyang katason 300 cubic, tapos ang iyang lapad 50 cubic, tapos ang iyang kahabugon adunay 30 cubic. So ako ning gitan-aw dito sa mga bago karon nga mga competition mga ka-revelation. Ngayon dire ang kataas sa arka mga ka-revelation adunay 438 or 515 feet. Kung atong i-convert dire sa meter adunay 134 ngadto sa 157 meters ang iyang kataas. Lapad niya mga ka-revelation adunay 73 ngadto sa 86 feet. Kung arka sa meter adunay 22 ngadto sa 26 meter ang iyang kalabdon. Unya ang tindog mga ka-revelation adunay 44 ngadto sa 52 ka feet. Ngari sa meter mga ka-revelation adunay 13 to 16 meter mga ka-revelation. Sumauni ang na-record nga aduna di ay usa kasakyanan sa dagat nga gitawag mao kini ang arka. So ang atong mga pangutana mga ka-revelation, klaro dunay gihimo kaniadto ang Dios mao nagasugo ngadto kay Noe sa paghimo sa maong arka, og siya gitagaan sa eksaktong size nga iyang pagabuhaton. So mao ni ang atong minugbo nga Bible verse magayon pa ninyo ang gugma sa Ginoo og ang panalangin og kaluoy maana kanimo. Magayon ko sa mga kausa, daghang salamat sa pagpaminaw ug God bless.